And Isaiah chapter 1 verse 13, kung nasa amen. Kana maning dog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Isaiah chapter 1 and verse 13. Tanan manindog. Kung imong ngalan si Paul, pwede ka mo tingdog. There we go. All right. Isaiah chapter 1 verse 13. We're going to read 6 verses. 13 to 18 in English and then in Visayan. So palihog, paminaw lang. Mga bata, yung magtabi-tabi karon. Puyo mo diha. Here we go. Bring no more vain oblations. Incense is an abomination unto me. The new moons and Sabbaths, the calling of assemblies, I cannot away with. It is iniquity, even the solemn meeting. Your new moons and your appointed feasts, my soul hateth. They are trouble unto me. I am weary to bear them. And when ye spread forth your hands, I will hide mine eyes from you. Yea, when ye make many prayers, I will not hear. Your hands are full of blood. Wash you, make you clean. Put away the evil of your doings from before mine eyes. Cease to do evil. Learn to do well. Seek judgment, relieve the oppressed, judge the fatherless, plead for the widow. Verse 18. Come now, and let us reason together, saith the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. Bisaya. Ayaw na pagdala og kawang nga mga halad. Ang insenso usa ka dulumtanan nganhi kanako, ang bago nga mga bulan ug mga igpapahulay, ang pagtawag sa mga panagtigom, ako dili makapailob niini. Kini kadautan bisan ang balaanon nga tigom. Ang inyong mga bagong mga bulan o inyong gitaktan mga pista, ang akong kalag nagadumot. I think that describes God's opinion of the fiestas and the tapitan pretty well. Sila usa ka kasamok nganhi kanako, ako gipulan sa pagpailob kanila. Ug sa diya nga kamo magtuyhod sa inyong mga kamot, akong tagoon ang akong mga mata gikan kaninyo. Ang idea magtuyhod is talking about raising your hands when you pray. So when you pray to me, you raise your hands. Sometimes they did that in the Bible. It's interesting. They were not praying with their heads down. They were praying with their eyes up. It's just an interesting side note in this particular case because they were living in sin. Anyway, where are we here? Ug sa diya nga kamo magtuyhod sa inyong mga kamot, akong tagoon ang akong mga mata, gikan kaninyo. Oo, sa diya nga kamo mohimo sa daghang mga pagampo, ako dali maminaw. Wow. Ang inyong mga kamot, puno sa dugo, meaning sad-an gyud kamo. Panghugas kamo. Panghinlo kamo. Ipalayo ang dautan sa inyong binuhatan, gikan sa atubangan sa akong mga mata, hunong sa pagbuhat sa dautan. Pagkaton sa pagbuha og maayo, pangitaang paghukam, ipagaan ang gidaog-daog, hukmi ang ilo sa amahan, pakiglalis alang sa byuda. Dali karon og magrason kita, nagingon ang Ginoo. Bisan ang inyong mga sala ingon sa eskarlata, meaning pula gayud. Scarlet is pula gayud, dark red. Sila mahimo nga puti ingon sa snow. Bisan sila mapula sama sa crimson, sila mahimong ingon sa balhibo sa karnero. Title of my message comes from verse 13. Just 2 words. Vain oblations. Vain oblations. The word vain is kawang. And kawang means walay pulos. Vain in English means empty, meaning worthless. Walay pulos. And the word oblations is translated as halad. Kana nga ka mo offer sa Ginoo. So, vain oblations is walay pulos nga mga halad. Walay pulos nga mga halad.
Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message tonight? Lord, you know you directed me. You are the one who guided me in where this message is going. Now, God, I need you to guide me again as I preach it right now. I need you to fill me with your Spirit and give me a clear direction. I need you to help my Visayan. I need you to help my English. Lord, I just need your help tonight. Holy Spirit of God, would you please bless the message, work in our hearts. Lord, I pray that you would use this message to perhaps pull someone back from a decision they will later regret. Holy Spirit of God, please fill me with your Spirit. If somebody needs to make a decision tonight, would you help us to make the decision while we still have time? Please, God, bless the message, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede mo maglingkod. Sa atong text verse karong gabi, nakita na to sa statement sa Diyos nga, interesting kayo. Bring no more vain oblations. Ako nagyon ninyo ang pulong oblation, nagpasabot, halad, oblation. Oblation is just one of the many words used for offerings or sacrifices. It's most of the time an oblation was a bloodless sacrifice, dili karnero or kanding, sometimes pagkaon man. Usa lain-lain klase sa oblation. So it is correctly translated as halad. Kana nga imong ihalad ngato sa Ginoo. Oblation. God said, "Don't bring me any more offerings." Seryoso ba? Ayaw na, pagdala, ngani kanako, og mga halad. That is what it said, right? Bring no more. Dili na. The word oblation, translated as halad, properly means, watch, this is important, a voluntary offering. Now, ang mensahe karong gabi, dili kabahin sa tithes and offerings. Pero, kinahanglan ta magtuon niya na gamay aron makasabot sa kamatuoran karong gabi. Unsay kalihinan sa tithe and offering or halad? Nay kaliinan ug dako man ang kaliinan. Unsay kaliinan sa tithe ug offering? Properly, tithe in the Visayan Bible is ikanapulo, di ba? A tenth, because tithe means 1/10, 10%, 1 out of 10. So unsay tithe sa 10 pesos? Pila man? 1. Unsay tithe sa 100 pesos? Unsay tithe sa 1,000 pesos? 100. Unsay tithe sa 10 million pesos? 1 million na lang. 1 out of 10. Sa magyapon. Okay? So sayong kayo magkwenta sa tithe. Pero ang tithe ug offering dili pareho. Unsang kaliinan? Let's look quickly at the difference between a tithe and an offering. Leviticus chapter 27 verse 30. Maglantaw ta, Leviticus chapter 27 verse 30. Leviticus chapter 27 verse 30. Kung say amen? I'll give you another second. Genesis, Exodus, Leviticus. Last chapter of Leviticus 27 verse 30. Kung mabut ka sa numbers, atras kamay mo, kita ka sa Leviticus. Kung say amen? Amen? Here we go. And all the tithe of the land. How much of the tithe? All the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord. So, kang kinsa ang tithe? Ang tithe, iat ni kinsa? It is holy unto the Lord. O ang tibok ikanapulo sa yuta, bisan sa binhi sa yuta o sa bunga sa kahoy, iya sa Ginoo. So pwede tamo sulti, ugang tibok ikanapulo, iya sa Ginoo. Kinibalaan nga to sa Ginoo. So God says, kung ako muhatag nimo o ginansya, bisan unsa ang klase, basin ka na ang klase sa tao na maak na ko ganiya.
Dili siya mamag na kupag-usab. Patay na gyud. Kung ang Diyos mohatag nimo bisan unsang klase sa ginansya, kung sweldo or kung nakay negosyo o kung bisan unsa ang tao mohatag nimo regalo. Kung ang Diyos mohatag nimo og ginansya, siya nagsulti ang 10% akwat na gyud. God says the tithe is the Lord. So, kung ang Diyos mohatag nimo 100 pesos, pila iya sa Ginoo? Pila? Tithe equals 1/10. Okay, let's look at one more verse very quickly. Malachi chapter 3, verse 10. Malachi chapter 3, verse 10. Malachi 3 verse 10, kung mabot ka sa Matthew, pwede mag-atras kamay, mabot ka sa Malachi. 4 chapters lang sa Malachi. Malachi 3 verse 10. Kung nasa amen? Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. Dada ninyo ang tanang mga ikanapulo ngadto sa balay tipiganan, aron nga maadunay pagkaon diha sa akong balay, ug sulay ako karon pinagi niini nagingon ang Ginoo sa mga panon. Kung ako dali ba moabli kaninyo sa mga bintana sa langit, ug mobubo kaninyo og uska panalangin nga wala nay unyay lawak nga igo sa pagdawa niini. So what do we see here about the tithe? The tithe is commanded. Gisugo. Sakto ba? Kulang ang N. Commanded. Nindo ang agi. Ang tithe, gisugo man good. Let's just say gisugo. Unsang galinan sa tithe ug offering. Ang offering, voluntary man. Kanang galinan sa tithe ug offering. Sakto ba? Sakto. So, ang tithe gisugo, ang offering kana depende kanimo. Ganahan ba ka mohatag og sobra human sa imong tithe? Okay? Ang simple nga panaglitan ni ini. Kumuha ka sa mayo nga restaurant, wala ko nag-study kabayan sa eatery. Mayo nga restaurant, og naay waiter or waitress, magati man sa imong kinahanglan, siya do sa table, unsay mong order, sir, unsay mong order, ma'am, sige, dayon, nakailaing kinahanglan, tubig, ako mukuha na, kinahanglan ka mag-refill, magati man nimo, di ba? Human sa imong pagkaon, siya magdala sa bill nga to sa imong table, o ikaw mo bayad, di ba? Now, kung dili ka mo bayad, criminal na ka. Di ba? Kung dili ka mo bayad, honest ba ka? No, pero wag ko'y kwarta. Wag kabulukan niya na daan. Di ba? So kung ikaw mo kaon, sila nag-expect ikaw mo bayad para sa imong pagkaon. Kanay mong bill. Pero kung malipay gyud ka sa waiter, usahay ka mo hatag niya og tip. Di ba? Magbutang sa tip diha sa table, may bilin para niya. Ang tithe, mao ang imong bill. Ang offering, mao ang imong tip. Saptan ba ninyo? Panaglitan. Kung dali ka mo bayad sa bill, ikaw mo sulti mo, hatag lang ko sa tip. Pwede ba? Dili pwede. Because you're not being honest, you have to pay the bill before you can give a tip. Daghang Kristohanon, magabot sa simbahan, maghatag sa kwarta sa Diyos, pero tip lang, tungod wala pa sila nagbayad sa ilang bill, gitawag tithe. God says, I gave you money, 10% is mine. So ikaw magsabi, well, ako mo hatag 100, pero imong sweldo, 2,000. Dali, tithe ka na. Tip na lang. Tip na lang. O dili, honest ka, tungod ang tithe iya sa Diyos, o ang bahin sa imong tithe, napa sa imong bulsa. Kinsa na'y kwarta, dali karon.
Kinsa na kwarta. AJ, let me have your money. Where's your money? Hatay ko. Hurry up. Dugay gyud ka. Ay, lingkod sa. Kinsa ba ilain ay kwarta? Na ba? Wow! Tagapkwartang pagbibli dahil. Mas dakway mo ha? Mas na okay. Now wait a minute. Kung siya magbili niyang kwarta, bisa nasa. Dayon unya, nasa akong bulsa. Unsa man ko. Kawatan. Diba? And that's what the Bible, no, that's not actually true. The Bible uses the word tulisan, not kawatan. So kung ikaw na ay kwarta sa Diyos, diha sa imong bulsa, ang Diyos nagtawag nimo tulisan. He says, imong gikawat ang akong kwarta. I gave it to you aron ikaw makahatag sa simbahan ug napa sa imong bulsa kawatan ka. That's what God says. Thank you. I'm not a thief. Ako mapawag. Okay. Okay? Pero kung dili ka mo hatag og offering, dili kawatan, kay extra ni. So unsay katuyuan sa offering? Ang tithe gisugo. Ang offering, watch now, the offering shows your love. Tungod dili gisugo. Ang offering mo pakita sa Diyos nga nahigugma ka kaniya. Am I making sense to you? So, a tithe is commanded, an offering is voluntary. Listen now, kung ikaw mo bayad sa imong electric bill, ang cashier, dali mo sultan nimo, oh, salamat kayo, nagbati ko sa imong gugma. Kay bill man. Tinod, wa kay pilian, walay gugma. Diba? Kinsa na ay gugma sa cashier dito sa Zaneco nga Zaneco? Yeah, Zaneco man, diba? Ang mudawat sa imong kwarta, na ay gugma ka niya. Pero dako ang imong kwarta, hatag niya, matag bulan, diba? Pero walay gugma, gisugo man. Diba? So an offering shows love. Now, ang mensahe karon dili kabayin sa kwarta. Pero kinahanglan ta makasabot niini nga kamatuoran. Now, let me show you one verse about offerings just to make this clear. Go with me to 2 Corinthians chapter 8. 2 Corinthians chapter 8. 2 Corinthians chapter 8 is talking about extra offerings. Normally, ang tao mo gamit niini nga passage nga mutudlo kabayin sa paghatag ngadto sa missions. That is sa Truth Baptist Church na may missions giving, na faith promise missions. Wala ko nagtulot niya na dugay na. I'll teach it again soon kung ang Diyos mo tugot. Pero kini nga chapter, ang mga kamatuoran dere mag-apply sa bisan unsang klase sa offering. 2 Corinthians chapter 8 and verse number 8. Give you another second. We'll get a sip of water. Amen. 2 Corinthians chapter 8, verse 8. Kung nana, say amen. I speak not by commandment. Now, ang topic dali, dalita mo ba sa tanan? Kaya madugay. But trust me, nagastorya kabahin sa mga halad. Dali tithe, halad man. Kana nga voluntary. Depende sa imong kaulayong kapabuton. I speak not by commandment. You see that? Ako wala nagsulti pinagi sa kasuguan. But by occasion of the forwardness of others and to prove the sincerity of your love. Ako wala nagsulti pinagi sa kasuguan, apan pinagi sa kahigayonan sa pagkamatinod, that's tough, pagkamatinguhaon sa uban, o garon sa pagpamatuod sa pagkamatinud-anon sa inyong gugma. So, kining nga chapter nag-story kabahin sa mga offerings, mga halad, ang mga voluntary nga ipanghatag nga to sa Ginoo. Can I say that? Voluntary ipanghatag? Something like that? And notice where he said, ako dili mo sugo. Dili ko mag-story pinagi sa kasugoan. Nga naman, voluntary. Ug unsa ang gisulti? To prove the sincerity of your love. Aron sa pagpamatuod, we could also use pruweba. Aron sa pagpamatuod sa pagkamatinud-anon sa inyong gugma. Tungod, watch now. Or can I use the word sanglit? Sanglit
Ang halad, dili gisugo gyud. Kung mag-decision ko mohatag kana maong ebidensya sa akong gugma tungod kana gikan sa akong kaugalingon kasing-kasing. Am I making sense? Okay? So, ang halad mo pakita og unsaman. Talk to me now. Ang halad mo pakita sa akong... Okay, allow me to illustrate. Siyempre, gi-expecter nga ang lalaki magatiman sa mga panginahanglan sa iyang pamilya. Now, kung ako magatiman sa kinahanglan sa akong asawa, kabalo ba siya nga ako naigugma niya? Kabalo ba? Oh. Pero, kung ako mahatan niya ang kwarta para sa pagkaon, para sa pagpalit sa mga soap, o lain-lain gamit sa balay, kabalo siya nga ako naigugma niya. Pero, ang butang nga mohatag niya, English. The thing that makes her feel loved is the extra things. Ang gamay nga sobra nga dili gi-require. Kung mag-decision kung muhatan niya just a little gift, kana mo himo niya nga nagbati nga, I don't want to say that makes her feel loved. Maghimo niya mubati sa akong gugma or nga gihigugma siya is what I'm trying to say, that she is loved, gihigugma siya. Panaglitan. Sa gahapon, nagbiya ko sa simbahan diri aron mupali sa mga ballpen dito sa store doon sa plaza. Ano sa tawag sa store? Amoy? Nato ko sa Amoy. Padulong sa Amoy, nakita ko sa flower shop sa left side. Naghuno ko. Wala ko nagpalit ni Ma'am Ruth og flowers, dugay na. Dapat ko mupali og flowers. So ako nagpalit ko sa pens, dayon nibalik ko sa Amoy. Amoys? What? Pero Amoy store. Iya niya, di ba? Anyway, Amoy. And, Hamoy? I had a feeling Julia's making a play on words. I don't remember what Hamoy means. I know that word, pero nalimot ko sa pasabot. Huh? Smell? Whatever you guys say. Okay. Brother Julius, behave, please. And here we go. Watch now. Shh. I went back to the flower shop and naglanta ko sa flowers na ilain klase. Nagdesisyon ko magpalit niya ng klase nga na foam block. Sa bottom sila nagbutang sa flowers. You know what I'm talking about? Gahi ang foam. They put that in and basa man ang foam para dalit-dalit malaya ang flowers. Dalit mahal kayo, pero 50 pesos lang. Nagpalit ko, pipila ka flowers, nindot na. Mas mayo, kaysa bisan unsang ako makahimo. So ako nagpalit lang ilang gihimo. Na, 50 pesos na pangutana. Unsa mas dako? Ang akong gihatag ni Ma'am Ruth para sa panginahanglan sa balay or ang 50 pesos para sa flowers? No, unsa mas dako? Ang balay. Di ba? But which one made her feel loved? The 50 pesos for the flowers. Nga naman. Voluntary. Di ba? And all the wives say, Amen, Brother Pastor Mike, Amen. Preach on chocolate, Pastor Mike. Preach on chocolate. Cloud 9. What is it? Reloaded. Overload. There we go. Yeah, Cloud 9, why lami? Ang overload lami. What did Michael say? Si Ma'am Power Class. Kini ang panahon si Brother Michael malipay, wala siya na minyo. Preach, Pastor Mike. Okay naman ko. And here we go. Si Ma'am Ruth nagbati sa akong gugma. Kung kabalo siya, ako naghuno-hunag kabay niya o nagplano ko aron muhatag niya og sobra. Dili gi-require. I'm required to give her food. I'm not required to give her choco mucho, and she likes choco mucho. Are you listening? So, the offering shows love because it's voluntary. Depende kanako. Depende sa akong gugma. So, tithing is obedience, but offerings show love.
Now let's go back to our text verse, Isaiah 1 verse 13. Like I said, ang mensahe karon dali kabayan sa kwarta. Pero mag-encourage ko ninyo, kung wala pa ka nag-start sa tithing, start na lang. Dali ka magmahay. Ang dali ka magmahay. Isaiah 1:13. Kung nasa amen. Here we go. Bring no more vain oblations. Ayaw na pagdala o kawang nga mga halad. So what did God say? He didn't say, I don't want your tithe. He said, I don't want your offerings. Diba? Ayaw na pagdala sa imong mga halal. Now, why would God say that? Now listen, don't talk right now. Don't talk right now. You'll be up front next Sunday morning. Nga naman ang Diyos magsulti niya na, don't bring the offerings. Don't give me the thing that shows me your love. Ayaw mo hatag ka na ako sa butang nga mo pagkita sa imong gugma. Why? Wag yun ko nagkaila sa pastor nagsulti ni Ana. Brother Julius, I don't want your offering. JB, leave it at home. Spend it on ice cream. That nobody, a pastor doesn't say that. God did. Ang Diyos na yun, di ko ganan sa imong mga halal. Why? Look back at verse 13 again. Let's look carefully. Bring no more, what's the next word? Vain. Kawang. Waipulos. Vain oblations. Ayaw na pagdala og kawang nga mga halad. Empty, worthless, walay pulos, kawang. God said, di ko ganan sa inyong mga halad kay walay pulos sila para nako. What? Why pulos? God, why would you say that? Watch now. Are you listening? You're going to miss this. Is the heart of the sermon right here. Paminaw sa akong pagsulti karon. Offerings show what? Okay. And why would God say their offerings are worthless? Nga naman ang Diyos magsulti, nga ilang pulong way pulos. Here's why. English una. Offerings show love. Therefore, the symbol, the offering, the symbol of love is worthless if it doesn't come from a heart of love. Ang timaan, symbol, di ba? Timaan. Ang timaan sa gugma, walay pulos kung dili gikan sa kasing-kasing nga napuno sa tinuod gugma. And that was the problema. Kanang problema sa nasod sa Israel diya sa panahon sa Isaiah. Nagahimo sila sa daghang mayong butang para sa Diyos. Pero ang tanan nilang mayong buha, ilang paghalad, ilang pagtigom para sa pagsimba, ang ilang mga piyesta, dili naggikan sa kasing-kasing sa gugma. Ang Diyos nagtawag ang ilang halad nga kawang. Walay pulos. Ang ilang mga buha wala nagikan sa kasing-kasing sa gugma. But Pastor Mike, how do you know these people didn't love God? Look at verse 16. Tanawang verse 16. Well, are we still in Isaiah? Isaiah 1 verse 16. I'll give you another second. Kunana, say amen. Wash you. Stop. Panghugas kamo. Now parents, tell me something. When you tell your children, kinahanglan ka maligo, why do you do that? Nga naman ikaw magpaligo sa imong anak. Because they are dirty. Diba? Michael? You just crossed the line. Wash you. Do you know what that means? You're dirty. Hugaw ka. Wash you. Make you clean. Put away the evil of your doing
doings from before mine eyes, cease to do evil. So what kind of dirty, evil doing? Verse 17, learn to do well, seek judgment, relieve the oppressed, judge the fatherless, plead for the widow. Panghugas kamo, verse 16, Bisaya, panghugas kamo, panghinlo kamo, ipalayo ang dautan sa inyong binuhatan, gikan sa atubangan sa akong mga mata. Notice the statement, gikan sa atubangan sa akong mga mata. You listen to me. You can hide your sin from men, you can't hide it from God. Magatago ka sa imong sala, gikan sa tao, pero dali magatago gikan sa Ginoo. Siya magabantay sa tanan. Ipalayo ang dautan sa inyong binuhatan, gikan sa atubangan sa akong mga mata, hunong sa pagbuha sa dautan, pagkaton sa pagbuha og maayo, pangitang paghukom, ipagaan ang gidaog-daog, hukmyang ilo sa mahan, pakiglalay sa lang sa byuda. God says, let me tell you why I don't want your dumb offerings. You're dirty. The hand that you are bringing the offering in is dirty. What did he say? Your hands are full of blood. Blood is a symbol of guilt. I believe it's in Jeremiah, no, Ezekiel, he says, woe to the bloody city. Meaning, what is bloody? Dugoon? Dugoon, meaning sadan. If we say, we caught him red-handed, what does that mean? Sadan siya, napay dugo sa krimen, diha sayang kamot, wala pa nahugas. So blood is a picture of guilt. He says, I'll tell you why I don't want your offerings. You're dirty. Nagdulat-dulat ka diha sa kahugawan sa sala. Ang Diyos nangutan, nga naman ganang ko sa imong buhat sa gugma. Tungurang buhat, dali gikan sa gugma. Did I get that? Did I say that correctly? Why would I want the acts of love when I know there's not really love? Because you're not obeying my commandments. Jesus said, if you love me, keep my commandments. Kung kamo naghigugma kanako, bantay ang akong mga kasuguan. God was saying, ang tanani mong buha nga mo pakita sa gugma, wala na ipulos kung wala ka nagatuman sa akong mga sugo. Allow me to give a very simple but powerful illustration. Let's go back to the flowers yesterday. Panaglitan ng mga flowers akong giyatag ni Ma'am Ruth sa gahapon. Panaglitan. Paminaw. Ma'am Ruth, akong nagsulod sa balay, naghatag niya, nasa prize siya, malipay na siya. Pero panaglitan. Kung panaglitan, nako'y nag-cheating ko sa akong relasyon, nako'y lain uyab. Unsay pulos sa flowers? Wala, gyud. Is she gonna feel loved? No. In fact, it's gonna be worse than useless. Those flowers would be an insult. Insulto gayud. A slap in the face. Diba? Oh! Hindi na kailain uyab, nakayuyab. Pero ikaw mo hatang nagko sa mga flowers. Ingon nga na walay problema, nagpakaroon ninyo nga walay problema. Insulto lang. Samot pa sa walay pulos. Insulto na gyud. Diba? And that's what God's talking about here. God says, you come and you give me your offerings. You give me your works and your service. The symbols of love. Samtang magbaliwala ka sa akong pulong. Dili magikan sa gugma. Insulto lang ang imong pagpangalagad. God says, kung magdula-dula ka diya sa lapok sa sala, di ko ganan sa imong mga halad. Walay pulos. Labaw, kaysa labaw sa walay pulos. Samot, mas samot pa kaysa walay pulos. Insulto man. Okay. Now you know your pastor. Kailo mo sa imong pastor. Kung kabalo ko na problema sa church, o magwali ko kabayan sa problema, ako musulti ng prangka. Karon, wa ko idea. But I just feel like tonight God wants me to warn about secret sins.
Kini nga simbahan, nag-alagad sa Ginoo, matag simana, mag-sowuning ta, na may mga Sunday school teachers, na lain-lain workers, na nursery, o daghang areas sa work dali sa simbahan. We are giving God the offering of our service. But I just want to stand up and say tonight, if the hand that is giving the offering is dirty with the filth of the sin of the world, God says, I don't want the offering. Kanang kumag-warn, magpasaydaan sa atong simbahan karong gabi, kabayan sa mga sala nga walay laing tao kabalo, ang Diyos kabalo gihapon. So Pastor Mike, what are you talking about? I don't know, maybe we're talking about pornography. There is no sin that is easier to hide than pornography in the world today. Tungod ni ini. Kung nakay smartphone, makakuha ka sa pornography sa dali nga Google search lang. Sayang kayo magtago sa sala sa pornography, but you watch. Makatago ka sa sala sa pornography sa kajud. Pero dili ka makatago sa resulta sa pornography kung ang imong sala mo bungkag gayud sa imong kinabuhi. I'm talking about secret sins tonight. Because we think, well, pero napagoy, mas daghang mayong buha, nag-sowing ko, nagtudlo ko sa pulong sa Diyos, naghimo ni ini, daghang mayo, sumurag okay pa man. No. God says, I don't want your sacrifice. Your hands are dirty. I'm talking about pornography. Dirty videos on YouTube, Facebook, and anywhere else. I'm talking to young men who got a cell phone and nobody checks it. Imong kinikanan, dali maglantaw. Sayang kayo maglingkod dito sa imong lugar, magagawa sa balay mo ato sa lugar, way tao, makalantaw bisan unsa. Dayong pagumandayon, nagbati ka hugaw, masubo ka, mabugat na cure ang imong kasing-kasing. Talking about pornography. How about this one? I'm talking about secret online relationships. Mang uyab-uyab sa Facebook. Wala itaw kabalo, ikaw kabalo. Ang Diyos na kabalo. Kini ang lain sala, sayon kayo mutago. Kajud. For a little while. Pero pohon-pohon. Kana nga sala mabuti aga tubangan sa tanan. I'm talking about young people nga tago-tago na secret uyab relationships. Pasin sa eskwela. Na classmates sa eskwela o mag-uyab-uyab ra. Ayaw mo sulti ni pastor. By the way, wala itaw naging anak ko. Kung naa, pero kabalo ka. Watch now. Maglingkod uban sa imong uyab, close ka ayo, mutugo siya mag-touch, hikap-hikap ni mo. Are you listening to me? I'm talking about being dishonest. Matikason. Amaka or magpahimulo sa tao kung naay tsansa? Are you listening to me now? Kung mga batanom muuli sa balay, mamakak sa mong kinikanan, sa kagikan, magpataka sa rasa nga nadugay ka, kaya pataka. Ano man nadugay ka? Oh, gisuko sa akong maestra. Bakakon. O mga magtiayon, maghimo sa preho, aron dali ang laing masuko. Ang Diyos kabalo.
Ikaw nagsulti, pero okay pa, tungod, nako'y daghang lain mayong buha para sa Ginoo. Ang Diyos na yun, di ko ganahan niya na tungod dali nagikan sa gugma. Tungod kung ikaw may gugma, nako ikaw mutuman ako. Sacrifices, offerings from dirty hands are not acceptable to God. Say, well, Pastor Mike, kung nako'y sala sa akong kinabuhi, dapat kinahanglan ba ko mag-undang sa akong pagpangalagan? Well, let's see if God thinks so. Let's look at verse 16 again. What does God say? Kung tao nagalagad sa Ginoo, naihalad sa Ginoo, pero napud sala, gitago sa iyang kinabuhi, unsa iyang sugo sa Ginoo? Dapat ba mag-undang sa pagpangalagat? Aron dalit tagpakaron ingnon ka? Look at verse 16. Kung nana, say amen? Wash you, make you clean. Put away the evil of your doings from before mine eyes. Cease to do evil. Panghugas kamo, panghinlo kamo, ipalayo ang dautan sa inyong binuhatan, gikan sa atubangan sa akong mga mata, hunong sa pagbuhat sa dautan. Pastor Mike, should I stop serving God because I have sinned? No, you should stop sinning. Undang yang sala. God says, dili ko ganan ikaw mag-undang sa pagpangalagad ka na ako. Kanan ko ikaw magmatarong. Look at verse 18. And here we find the good news. Verse 18. Come now, and let us reason together, saith the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. Dali karon ako magrasong kita, nag-ingon ang Ginoo. Bisan ang inyong mga sala, ingon sa eskarlata, sila mahimong nga puti, ingon sa snow. Bisan sila mapula, sama sa crimson, sila mahimong ingon sa balhibo sa karnero. Maluluoy ungyod ang atong Ginoo. Humanga siya, naghukam gyud sa ilang sala, yung gisulti. Pero kung mubalik ka kanako, ako mo dawat nimo. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagpasaylo kanato. So ako mga tanak karon, kinahanglan ba ka mga ayaw sa iyang pagpasaylo karon? Nabay sala sa mong kinabuhi nga gitago nimo. Oh, wala laing tao ka basin mong barkada lang, pasing one person lang. I find very few people in the Philippines sin completely alone. Pipila. Most of the time, na uska kauban or dua. Usahay, ikaw ra isa. But I'm asking tonight, kinahanglan ba ka sa kalooy sa Ginoo? Dali dapat ta mag-undang sa pagpangalagad. Kinahanglan ta magmatarong. Mangayo sa pagpasaylo sa Ginoo. Magpagsugid sa sala, mangayo sa ang pagpasaylo, o padayon sa atong pagpangalagad kaniya. Padayon. So mga tanak lang ko, unsang Diyos, I don't want to say that, unsa sa Diyos, tudlo? I don't want to say that. Ha? Natusok sa Ginoo karon? Unsay natusok sa Ginoo karon? I don't know the word tusok. Is that tudlo? Like kana? Like jab? Like prick? Okay. Pero sa tunok. Tusok, tunok. Okay, something ako. Pane, tanaw ko. Ako maghangyo nimo karong gabi. I'm honest. I mean this, and you know I don't lie about this. I don't know anything tonight. As far as when I was preparing this message, wala ko naghuna, ay tao maigo ni ini. Sakit. Wala good. There's nothing I know for sure where I'm thinking this sermon is for that person. But God knows. And you can't hide it from God. Maghangyo ko kanimo karon. Bisan unsa nga ang Dios nagpakita nimo karong gabi. Confess and forsake. Ayaw mag-undang sa pagpagalagan. Pagundang sa sala.
One every head bowed, every eye closed.